guys, so maayong buntag sa tanan, no? So kusog kay uwan diri sa amoa. Kusog kay uwan diri sa Kamigin. So kini nga uwan dugay na kainig. Suka na ni gabi hantod karon buntag niya. Karon moadto ko sa tanaw na kung sapa no, kung say kondisyon sa sapa karon. So banon ta mo dito para makita sad mo. Ano yung sige lang gyapon uwan dire. Nya munaog ta dire sa ubos. Kay madunggan man, medyo madunggan dire gyud ang kuan, kusog kay tingog sa baha sa sapa ba. So tanaw na to dito. Tanaw na to. So halos man siguro tanan diri sa kuan Visayas ug diri sa among Mindanao nakabati man og kanang ngani kusog kay nga ulan. So dito ra ta magkita dito sa sapa. Kira mo diha no? Sa sapa no. Dilan tagpadool kay murag hadlok kayo. Diyan lang ta magpadool kayo kay sapa nam guni ani oh. Pero di kay maklaro dire. Kusog gyud ang sapa. So kana nga tubig diha. Unahan mo na ang gikan sa Katibuasan. Kusugid baha oh. Dila kay tagpadool kay hadlo kayo. Kay duha man ni sapaan ni napoy sapaan ni babaw. Ato oras karon alas 9:16 oh. Ingani ka ngit-ngit kay kusugid kayo ang uwan. Ito so one way undang uwan gikan ra gabi eh. Nami direo sa padool oh. Padool me. Kita na utak basig na inaanod baka. Pero hinahinay ng pudang uwan no? Agta. Kung may kasili choy. Bawal ka na video ka deh para matulog. Hinahinay na tubig gamay kay ana managika no? Ano niabot na tubig yan ano yun? Hadlo ka kita na natin ibaboto ah. Ako ko din ang hawak ka hoy. Washing machine lagi na. Hadlo kita na no? Ikaw manag ka kung mga sa dinel ko mo eh. Sudah ko nga ba to? So ganina murag dako-dako ni tubig ani kay abot dire oh. Karon kay murag di minor na kay napadong na dito kay nahinay na magudang uwan. Pero kung mo tanaw na to ibabaw hadlok kayo. So kay tubig oh. So uli na mapadong, tara tubig o pasok kaya. Sibat na may. Pasok ay tubig. Uli na may. So alas 10 na itong oras no nya ma-feel na ang kusog nga hangin diri sa ano. Amo ah. Hinangin na yang uwa na ara gihapon. Kusog ng hangin.
Ano yung mga lubi na tumba dito? Oh.